Psalm 77, verse 19 and 20. Kung nana sa amen? Kana manindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Salamat sa inyong faithfulness sa balay sa Diyos. Karong buntag. Psalm 77, verse 19. Thy way is in the sea, and thy paths in the great waters, and thy footsteps are not known. Thou leddest thy people like a flock by the hand of Moses and Aaron. Ang imong dalan ana diha sa dagat, ug ang imong agyanan diha sa dagkong katubigan, ug ang imong mga tunob wala nahibaloi. Ikaw midala, we could say nangulo, ikaw midala sa imong katawhan sama sa usa ka panon. Pinaagi sa kamot ni Moses ug Aaron. Now turn with me if you would. I'm going to turn also because I don't have it in my original outline. 1 Corinthians chapter 1 and verse 21. I believe we will get back to this verse in a while, pero tanaw na to. 1 Corinthians chapter 1 and verse 21. Kunana, say amen. For after that, in the wisdom of God, notice this next sentence, the world by wisdom knew not God. It pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Isaiah, kay human nga diha sa kaalam sa Diyos, ang kalibutan pinaagi sa kaalam. So nay duha ka klase sa kaalam diri, nay kaalam sa Dios ug nay tawhanon kaalam. Ang kalibutan pinaagi sa ilang, we could say ilang kaalam, wala ni ila sa Dios. Kini mipahimuot sa Dios pinaagi sa pagkabinuwang sa pagwali, sa pagluwas kanila nga nagtuo. I have two titles for my sermon. I can't decide which one I like better. My first title came from Psalm 77, Thy footsteps are not known. And my second one comes from 1 Corinthians 1:21, the world by wisdom knew not God. Ang kalibutan, pinagis kaalam, wala miila sa Diyos. We could say wala nakasabot sa Diyos. I haven't decided which one, so we'll just do both titles for now. The world by wisdom knew not God, or we could say, thy footsteps are not known. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, thank you for your working this week. Lord, it is true, we cannot track your footsteps. We cannot figure you out, except as much as you choose to reveal yourself to us. Help us, God, to learn to trust you. Tabangi mi Ginoo nga mosalig kanimo ug mosunod kanimo sama sa mga karnero. Lord, I pray, God, that you'd fill me with your Spirit as I preach this morning. Work in our hearts. Help us, we pray, in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ngano man ang Diyos mitugot niini sa akong kinabuhi. Kanang pangutanang agilitok sa halos tanang tao niining kalibutan na nga nagatubang sa panahon sa kalisdanan o kagubot diya sa ilang kinabuhi. Nga naman ang Diyos nagtugot niini. Bisan kitang mga naluwas usahay molitok niini nga pangutana. Nga naman ang Diyos nagtugot niini sa akong kinabuhi. Bisan kita nahibalo nga ang Diyos kanunay na ay plano diha sa tanan natong mga pagsulay. Bisan nagatugayud ta sa Romans 8:28. Sa maragya puno sahay kita mangutana, ngano man ang Diyos nagtugot niini. Let's read Romans 8:28. Romans chapter 8, verse 28. Murag kitang tanan
Litok niya nga pangutana. Kay nga naman, Ginoo. Unsay mong gituyo ni ini? Nga naman. Romans chapter 8, verse 28. Kunana say amen. And we know. It doesn't say we hope. It says we know. And we know that all things work together for good. To them that love God, to them who are the called according to His purpose. That is us. Kita ang gitawag sa Diyos alang sa iyang katuyuan, and I believe kitang tanan nadiri karon tungod na igugmata sa Diyos ug ganan mo sunod sa iyang kabubuton. Bisaya, ug kita nahibalo. Walay pagduda. Kita nahibalo. Nga ang tanan mga butang naghiusa sa pagbuha alang sa kaayuhan ngadto kanila nga naghigugma sa Dios. Ngadto kanila kinsa mao ang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Truth Baptist Church. Kanang kung musulti kaninyo karong buntag, ako nagato ni ana. Ikaw ba? Nagato ba ka nga ang Diyos maghiusa sa tanan panghitabo ni hinindawtang kalibutana alang sa atong kaayuhan? That's what it says. Do you believe it? Pero bisan kita nahibalo ni ana, bisan kita nagatuo ni ana, usahay ang pangutana mo ikyas sa ato mga ngabil. Nga naman, nga ang Diyos mitugo ni ini. Kini. Nga naman, kini. Ako ang nagsunod sa Ginoo. Ako naghigugma sa Ginoo. Nga naman ang Diyos nagtugot ni ini sa akong kinabuhi. Karon. Unsay giplano sa Diyos alang ni ini. Unsa mahimong maayo gikan ni ini. Kabalo ko nga ang Diyos naglihok diya sa tanan, pero nganong kini, nganong karon. You ever ask that question? Oh yeah. Unsaon niya paghimo og maayo pinagi ni ini nga kahimtang. Or we could say it this way. Asa siya padulong gamit ni ini nga gitugo kaniya karon. Where's God? We say in English, where is God going with this? Nagsugod na ba ka ng utanat ni Ana? Ikaw maghuno-huna, wala ko nakasabot sa gibuha sa Diyos dinhi sa akong kinabuhi. Asa siya padulong? You ever ask that question? Oh yeah. Let's read our text verse again, would you please? Psalm 77, verse 19. If you're still in the New Testament, let's go back to Psalms. I don't know if we'll be back in 1 Corinthians again. Probably not. Psalm 77. Para sa akong preacher boys, kini usa ka pangteksto nga mensahe gayud. Halos tanan magikan sa Psalm 77, 19 ug 20. Psalm 77, tanawang verse 19. Kunana, say amen? Amen. Si Asaph, dili si David ang nagsula, ang gigama sa Diyos pagsula sa Psalm 77. Kini gisula ni Asaph. Si Asaph, uska musician. Si Asaph nagsulat dere ngadto sa Diyos. Thy way is in the sea, and thy path in the great waters, and thy footsteps are not known. Ang imong dalan ana diha sa dagat, ug ang imong agyanan diha sa dagkong katubigan, ug ang imong mga tunob wala nahibalo eh. You know what God is saying in this verse? I'm going to say it in English first and then I'm going to explain because I don't think I can translate this English sentence. Well, I needed water. I'm going to have it. Ako nag-warn him over the mic. Duol yun.
What is God saying in this verse through Asaph, the penman? God is saying this: you as humans cannot track my route. Dili ka magabana sa ako nagikan or sa ako nagikan or sa ako padulong. You can't figure it out. He says, my footsteps are not known. Why? They're in the sea. What does that mean? Paraglitan. Kung ako mugawas deriog, mabasa, mangita ko og tubig gamay, mabasa akong microphone. Gamay ra, kachot. Kung ang tao maglakaw, na mga tunog, mga footprints, di ba? Kumukita ka sa footprints, makasunod ka, aron musulay mo apa sa tao, o makagesin pod ka, asa siya padulong. Di ba? Kaya na ay mga tunog, nga makitaan nimo, atubangan nimo, basta lang na tunog, na kay chance nga mag-guess asa padulong. Di ba? Pero kung naay footprints, nagasunod ka, basin dito, naay muddy footprints, o dito sa baybay, naay mga tungod humok ang balas, naay mga tunog, makasunod ka, hangtod mo bot sa tubig. Kung ang mga tunog mo taak, is that the word we use that? Mo taak, nato sa dagat, dili na makitaan. Dili na pwede sundon o sigurado, dili ka makaguess asa padulong. Dito sa US, sa atong history, murag diri pod, pero sa atong history, kung naay criminal naglayas, naay mga iro, gitry nga magsimhot. Kaya yung word simhot, murag gigamit diri. O diri gigamit ang mga dogs para sa droga o bomba o lain-lain butang. Pero pwede pod gamiton ang hound dogs nga makasimhot sa bisan unsa gikan sa tao dayon magsunod sa iyang trail dito sa yuta. Bisan nasa siya niadto. Pero ang mga criminal nakakaton kung maglayas ko gikan sa iro o makadungog ko nila kinahanglan ko mo taak sa usa ka sapa. O kung maglayas ka dito sa sapa, dili pwede sundon. Is that understandable? What nice smell? What nice baho? But the idea of you can't track somebody when they're in the water. And that's what God is saying here. God is saying, you can't figure out where I'm going. Or Asaph is saying to God, Ginoo, dali ko makabanabana asa kapadulong kay ang imong agyanan na dito sa dagat. You can't track it. I lost where I am. Asaph is saying here in these verses, Ginoo, dili ko klarong makakita sa imong dalan. Ang imong dalan na nasa dagat o wala ko'y chance nga magbana-bana sa kapadulong. And then he says this, thy footsteps are not known. Truth Baptist Church, listen to me today. Ang iyang mga tunog wala na hibalo eh. Dili gayud ka makabana-bana asa siya padulong. Kana ba naghasol nimo usahay? Sometimes that bothers me. Nagsugod na ba ka nga nasamok gamay tungod dili ka makasabot sa iyang gibuhat diha sa imong kinabuhi? Have you ever said this to God? Have you ever felt something like this? Ginoo, kung ikaw magpasabot na ako sa kapadulong, mas sayong gayura lang ka na ako nga musunod kanimo. You ever feel that way? We all have. Kitang tanan nag-experience niya na, Ginoo, kung
ikaw magpassport lang sa padulong, masayon. Pero na problema. Kana nga atong pagbati, pero ang Diyos dili mag-uyon. Tanaw ang sunod verse. You're going to see something you've never seen before. Psalm 77 verse 20. Psalm 77 verse 20. Aren't you glad you weren't late for church today? Blessing kayo, dili ka ulahi karon. Ulang yun. Psalm 77 verse 20. Kung nasa amen. Thou leddest thy people like a flock by the hand of Moses and Aaron. Ikaw midala sa imong katawhan sama sa usa ka panon, meaning sa mga karnero o mga kanding, pero sa Biblia kasagaran karnero. Ikaw midala sa imong katawhan sama sa usa ka panon. Pinaagi sa kamot ni Moses ug Aaron. See, kita maghuno-huna. Kung ako makasabot lang asang Diyos padulong, masayon man ang pagsunod kaniya. Parang Diyos mo tubag. Kinahanglan ka nagiyahan sama sa panon sa karnero. Lukob sa Biblia, ang Diyos nagtawag sa iyang katawhan ng mga karnero. Si David, diya sa sikat na Psalm 23, ang Ginoo ang akong magbalantay, ako walay makulang. Oh, we love Psalm 23. Si Jesus diya sa John naghingon, ang ako ang maayong magbalantay. Diya sa Psalm 100 makita na to ang pulong kita ang mga karnero sa iyang sibsibanan. Let's go back and read those two verses again. Psalm 77, 19, and 20. Psalm 77, 19, and 20. Thy way is in the sea, and thy paths in the great waters, and thy footsteps are not known. Dili ka makabanabana asa ang Diyos padulong. Verse 20. Thou leddest thy people like a flock by the hand of Moses and Aaron. Ang imong dala na diha sa dagat, ug ang imong agyanan diha sa dagkong katubigan, ug ang imong mga tunog wala na hibaloe. Ikaw midala sa imong katawhan sama sa usa ka panon pinaagi sa kamot ni Moses ug Aaron. Truth Baptist Church, na ko'y ipahibalo kaninyo, kabahin sa mga magbalantay o karnero. I got something you need to understand about shepherds. Are you ready? Ang shepherd, ang magbalantay, dili gayod mo pasabot sa karnero asa sila padulong sanod. Nagdahom ra siya nga ang iyang mga karnero mosalig kaniya o mosunod kaniya. Oh, nahigugma ta sa Psalm 23, di ba? English or Bisaya, nindot gyud ang Psalm 23. Kung naitaw na sakit sa hospital dito sa US, kung pastor mo bista, unsay solmo nga mura gi-request sa tao na sakit, Psalm 23. We love Psalm 23, the Lord is my shepherd. Can I read it for you in Visayan? Psalm 23, ang Ginoo, akong magbalantay, ako walay makulang. Siya nagapahigda kanako diya sa lunha nga mga sipsibanan. Siya nagatultul kanako sa daplen sa lina nga mga tubig. Siya nagaayo sa akong kalag. Dili pa nindot ni? Siya nagaayo sa akong kalag. Siya nagadala kanako diya sa mga agyanan sa pagkamataron tungod ugalang sa iyang ngalan. Oo, bisan ako naglakaw, lata sa walog sa landong sa kamatayon. What? Unsa man? Ginoo, nga naman kita kilala mo lata sa walog. Nindo gayod, hang Ginoo ako magbalantay, hang tulong Ginoo musulti. Mo ato ta diri. Diba?
Ginoo, nga naman, kilala mo agi sa walog. Ginoo, kachat lang. Nagsalig ko nimo, walay pagduda niya, nagsalig ko nimo, Ginoo. Pero pwede na gusto rin kajot ka ba nini nga walog. Unsay problema sa bukid? Nga naman, walog yun. Ginoo, kung kinahanglan ko mulaho sa walog, you understand, the valley is that you have a low time, ubos nga panahon sa imong kinabuhi, panahon sa kalisod. Ginoo, kung kinahanglan kayod ko mulaho sa walog, pwede ba ka mo pasabot na ko? Asata mo tumong, unsay katuyuan. Kay kung makasabot ko, masayon. Dili ba ka na nga itong hunahuna? Malipay gayud ta, mong sunod sa Ginoo diha sa sipsibahanan nga naay linaw nga tubig. Oh, nindot kayo mo ato ta sa walog. Kay! Di ba? Ginoo, kung ikaw mas makapasabot na ko, asata mo tumok. Basin makabana-bana ko sa laindalan nga dili kinahanglan mulaho sa walog. Basin makaagi dito sa bukid instead. Dili ba kana nga atong tawhanong hunahuna? Magsulay ta, magbana-bana sa padulong ng Ginoo aron maka-improve ta sa iyang plano. It's kind of quiet this morning, man. Saptan ba? Klaro ba? Okay, so na-conviction lang. Sige, okay na ta. Kita mo ta na Ginoo, asa ka padulong? Ug ang Dios kanunay motubag. Ako mangulo sa akong katawhan sama sa karnero. Ug ang magbalantay dili kinahanglan mo pasabot sa karnero asa sila padulong. Pero Ginoo, kanang awalog murag medyo ngit-ngit. Murag lasurang dalan. Dili pa ka makapasabot ka na ako gamayran nga sa ras mga kinahanglan gyud niini nga dalan. Ang Dios mo tubag. Aminan ako. Ako mangulo sa akong katawhan sama sa karnero. Ug ang karnero dili kinahanglan mahibalo kung unsay plano sa magbalantay. Truth Baptist Church. The world by wisdom knew not God. You are never going to figure out God. Dili gayud ka makasabot sa Ginoo pinaagi sa imong tawhanong pagbalabana. Kay nga naman, karnero ka, dili magbalantay. Ang karnero dili kinahanglan makasabot sa plano. Ang karnero kinahanglan ra nga mosalig ug mosunod. I have a question this morning. Nga naman nga ang magbalantay dili gayud magsulay ug pasabot sa mga karnero kung asa siya padulong. Kay nga naman. Ako'y duwa ka rason. Last night I had 3 points. God made me throw all of them away. Now I have 2 points, a totally different sermon. Well, same sermon, different points. Why doesn't the shepherd explain to the sheep where they're going? Number 1, ang mga karnero dili kinahanglan mahibalo tungod kay ang shepherd nahibalo ug kana paigo na. We waste too much time trying to understand God's plan instead of trying to follow God's plan. Magahinta sa daghang oras, magsulay makasabot, nga naman ang Diyos ka na kung maghimo niini. Imbis sa paggahin sa time, unsahon na ko pagsunod. The shepherd knows where you're going. That's enough. Ang magbalantay, kabalo, asa siya
mo tumong ug paigo nagyud ka na. Ang pangutana lang, nagasalig ba ka sa magbalantay o dili? Kana ra. Dili man, paminaw na ko karon. Dili man ang responsibilidad sa mga karnero nga mubana-bana sang magbalantay mga ulo kanila. Ang responsibilidad sa uska karnero, simple kayo, pagsunod sa magbalantay. Ang rason ng mga karnero mutumong sa maot nga kahimtang sa katapusan tungod wala siya nagsunod sa magbalantay. Watch me now, kung kini diri maong kaghuba, ang magbalantay nagplano mo giya kaniya diri. Pero ang karnero wala na kasabot sa plano sa magbalantay. Kung siya mutumong diri sa kaghuba, wala siya mitumong diri tungod kay wala siya nakasabot, mitumong siya diri kay wala siya nagsunod. Ang pagkasabot, dili ang problema. The sheep doesn't need to understand, he just needs to follow. Ako musulti kaninyo sa raso nga uban ninyo walay kalipay karon adlaw. Imbis sa paggahin sa mong oras ngadto sa simpleng pagsunod sa Ginoo, magahin ka sa mong oras ngadto sa pagbanabana asang Dios padulong. Paminaw nako. Dili ka ang magbalantay. Ikaw ang karnero. At timana lang ang imong responsibilidad ug tugoti ang magbalantay sa pag-atiman sa iyaha. Well, kung ako nakasabot, nagatuman ko. So, ang akong problema, tungkol ang Diyos wala nagpasabot. The shepherd never explains. And by the way, dili siya mo saan nga ikaw makasabot ni ining kinabuhiya. I have a question. Why am I in the Philippines, not India? I have another question. Nga naman, ang Diyos nagtawag na ko nga mo ato sa India, dayon nag-change sa iyang plano. Nga naman, wala siya nagyayon ako sa sinugdanan. Philippines na lang imuha. Why? I don't know. Kano sa ikaw mahibalo, Pastor Mike? Pasin sa langit. Pero na ko'y feeling, kumubot na ta sa langit, wala na tayo labot ni Ana. I don't think we're going to care anymore. Turn with me to Proverbs chapter 3, verse 6. Proverbs chapter 3, verse 6. Proverbs chapter 3, verse 6. Kung nanas, amen? In all thy ways acknowledge him, and he, of course God, shall direct thy paths. Diya sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, ug siya mutultol sa imong mga agyanan. Kini nga bersikulo na duha ka responsibilidad. So kina akong buhaton, ako karon magbahin niini nga bersikulo. Kini nga bahin dari sa platform, gikan sa sentro nga to dari, kini ang atong bahin. Kini nga bahin dari, ang kinangabahin sa platform, ang iyang responsibilidad ni ining nga verse. Duha ka responsibilidad. Ang atong responsibilidad, gibutang diri. Diha, sa tanan nimong mga dalan, ilha siya. That's your part. Nagbahin ta sa verse, na duha ka bahin, di ba? Diha, sa tanan nimong, I lost it, mga dalan, ilha siya. What does that mean? Diha sa matag decision, tugot siya nga mugiya kanimo. Give God your attention before you take the next step. Every step of the way, stop, magtugo ang Diyos, mag-giyap. That's what it means. Kini ang atong bahin, atong responsibilidad sa verse. Dayon, kini nga bahin ang responsibilidad sa Diyos. Unsang iyaha, ug siya mutultol sa imong mga agyanan. Kinsa mutultol? Siya. Kinsa mutultol? Kinsa mo giya? Siya. Ako musulti kaninyo, kung kanusa, ang mga Kristohanon magsugod o wadaan sa iyang kalipay. Kung siya magsugod o labot-labot sa iyang responsibilidad. Kung maglapas ta, gikan sa atong bahin, sa iyang bahin,
O ganahan ta, nailabot sa paghimo sa decision, sa pagtultol sa atong kaugalingong kinabuhi, kanang panahon mawala ang kalipay sa Kristohanon. Pero para nako, dali importante mo hunahuna, unsa gisulti sa Dios. Ang imong bahin, ilha siya. Kinoon sa imong plano, sa tapadulong karon. Ang iyang bahin, mogiya kanimo. Ginoo, nganon ikaw nagiya na ko niining dalana. Wala ko nakasabot sa kini mo tumo nga langgar ako. Walay klaro ng imong gibuhat, Ginoo. Walay Kristohanon nga mas miserable kay kaniya nga makanunayong maningil og pasapot gikan sa Ginoo. Remember when Jesus was with the disciples in Acts chapter 1, and the disciples asked, they said, Jesus, magpahimutang ba ka sa imong gingharian karon? And Jesus' answer was, it is not for you to know. But ye shall receive power and be witnesses. Do you know what Jesus was saying? That's God's side. You stay on your side. Pagpabilin diha sa imong bahin, you acknowledge Him o siya ang magiya. Pero ang Kristohanon kanunay maglabo-labo sa iyang bahin, kanang Kristohanon walay kalipay. Mawala ang pagtuo, maluya ang pagtuo, magduda sa Ginoo kay nga naman nagsulay mag-lead imbis sa pagsunod. Ginoo, ngano nga ikaw nagtugo niini sa akong kinabuhi? Ginoo, ngano nga ikaw nagtugo niini? You ever done that? Ayun, hilom yun. Ginoo! Dili kayod ko mo salig sa Ginoo pag-usab, wala siya nagtubag nako. He never promised to answer your questions. Nagsaad siya nga mugiya nimo, wala siya nagsaad nga mo pasabot sa dalan. Hoy, lusur ang dalan, pero na Ginoo-uban nimo. Hey, paminaw. Para na ako mas nindog gyud ang lusur nga dalan uban sa Ginoo kaysa sayo nga dalan nga ako raisa. Pero daghang Kristohano magsulay magbana-bana sa ilang kaugalingong dalan dahil magbaso sila sa Ginoo. Ang Ginoo na diri sa ako wala nagpadala nimo diha. We're answering the question today, ngano man ngang magbalantay dili mo pasabot sa karnero sa siya padulong. Number 1, ang mga karnero dili kinahanglan mahibalo tungod kay ang shepherd na hibalo o kana paigo man. Number 2, ang mga karnero dili makasabot bisan kung ang magbalantay mo sulay o pasabot. You know why? Because sheep are stupid. They are. Here in the Philippines, the dumbest animal is the frog. Ang baki. You ever see a frog? Mag-jump, what's the word? Lukso-lukso? Paril. Maglukso-lukso. Pong, pong, pong. Butol ang mga baki sa Pilipinas. Musulod sila sa dog food bowl sa akong mga iro o maglingkod ra. That is not a frog house. Pero mga karnero butol kaayo. Tinuod man kung naay mga karnero naglakaw, nagsunod. Kung ang usa maglakaw, mahulog diha sa pangpang, ang sunod mo sunod lang, dili mo katon, ang sunod. Kung dito sa panahon sa Biblia, wala ko kabalo karon, pero dito sa panahon sa Biblia, kung nagplano sila mo ihaw sa daghang karnero, mupili sila sa uska kanding, o ang kanding magsugod, mag-lead sila, o ang tanan mga karnero magsunod-sunod lang, magsunod sa lugar nga ihawang gayud. Sheep are dumb. You ever notice God doesn't call us dogs, He calls us sheep? Dogs are smart, sheep are dumb. Pastor Mike, are you saying we are dumb? Yes. Kitang tanan. Kinanan ko sa tabang karon. Kinanan ko sa Michael, come be my carnero. Come here, Michael. Did you know that usahay mga karnero magsuot og shirt og tie? Nindog gyud.
All right, Michael, I need you to get down on your hands and knees like a cute little sheep, all right? Isn't he cute? Aww. Can you say ba? I think Brother Michael, ganun mo puli ni mo. Now, pumunta na. Here, come up here. Come here, Mr. Sheep. Come here. Come here. Yeah, sheep can't walk. Get over here. Say, problema gani mo. Karon na, dili na sila makakita ni mo. Murag nalipay sila. Alright. Unsay klase sa shepherd nga mo pasbot siyang karnero sa siya padulong? Alright, Mr. Sheep. Kinatong plano karon. Mobiyeta ni ini nga nino nga sipsibanan ay daghang gras, daghang sagbot diri pero mobiyeta diri. Kay na ko'y plano. Sabtan nimo? What nasabot? Unsay problema nimo? Sorry, that was a little hard. Kinatong buhaton. Atong mulahos tani ini nga walog lalong kayo medyo lusurang dalan pero naik katuyuan. Kay sa unahan nay bukid o kita mo saka sa bukid. Dahil mo naog kay dito sa Pekas. Dito sa Pekas na ay nindot kayo nga sipsibaran daghang sagbot nindot kayong tubig tamis kayo malipay yung gayud ka kumobota. Ato na ta. Unsay klase sa shepherd maghimo niya na? Ngano man ang shepherd dili magpasabot sa karnero kay butol siya o ang tao magsulay mo pasabot butol pod. Di ba? You can go back to your seat. Good job. Butang na karnero. Butan pero butol. Isaiah 55 verse 8, please. Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8. Kunana, say amen. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Kaya nga akong mga hunahuna, dili inyong mga hunahuna. Niyang inyong mga dalan, akong mga dalan, nagiingon ang Ginoo. Kaya ingon nga ang kalangitan, masataas kaysa yuta. Ingon ang akong mga dalan, masataas kaysa inyong mga dalan. O ang akong mga hunahuna, kaysa inyong mga hunahuna. Ngano man ang magbalantay, dili magpasabot. Kaya ang karnero, dili makasabot. Kung ang Diyos nagpasabot na ko dito sa Bible College, sige Mike, paminaw, kinakong plano para nimo. Una, magtawag ko kanimo nga mga sa India. Dayon, maggahin ka sa 5 ka tuig nga magkinabuhi gyud para sa India. Mag-practice ka sa ilang lingwahe. Magkugihon gayud ka diha sa paningkamo, sa pagkaton sa Telugu, Hindi. Dayon, dali gayud ka mo sa India, kaya ako mo padalat nimo sa Pilipinas. Pero dito sa Pilipinas, magsugod ka dito sa Bacolod, o magsugod ka mo practice og Ilonggo. Pero 6 months lang kay humanyana mo ato ka sa Dumaguete, magsugod bago pod, Pasaya manggod. Tayo maningkamog yun ka, upat ka tuwi, tunga dito sa Dumaguete, maghatag sa imong kinabuhi, ukalag nga to sa ministry dito. Dayon ako mo tangtang kanimo, mo padalat nimo dito sa dapitan. Kung ang Diyos nagsulay, nagpasabot na ko sa tanan. Unsa akong gibuha? Kinakong gibuha. Ha? Kaya nga naman! Diba? Dayon diretso, magsulay ko mangita og shortcut aron makadiretso nga to sa dapitan. Diba? Pero kung ako niabot sa dapitan, sayo yun. Nanginahanglan ko niya nga panahon nga tuon sa Telugu. Nanginahanglan ko niya nga panahon nagtuon sa Ilonggo. Nanginahanglan ko niya nga panahon dito sa Dumaguete nakakatuon sa daghang butang gabay sa ministry. I needed it and God knew I needed it, but I didn't. You listen, wala ka kabalo unsay kinahanglan makatuon nimo. Ang Diyos ang kabalo. So siya magiya sa imong dalan
sa saktong lugar. Bisan why klaro para nimo, saktong lugar kay naay makatunan dere. Tayo balik dere, kay naay makatunan dere. Tayo balik, naay makatunan dere. Di ba? Pero kung kita mahibalodaan, Ginoo, asa ka padulong. Wow, sa katapusan mo ato ka sa dapitan. Kung nga naman kinahanglan ko magtuon sa Telugu. Nga naman kita maglingkod sa Telugu class. Sa akong marker. Nga naman kita naglingkod sa Telugu class. See if I can remember this. Here we go. Ka. Ga. Nalimot ko sa ga. Nga naman kita naglingkod sa Telugu class. Ka. Ga. Kana ang gisulti ni Brother Kumar. He said, head must move forward. Head must move forward. Ka. Ga. Sama na! Mat ko sa duwaget na dapitan. Mugamit na sa Bisaya. Nga naman ako nagtuon sa Telugu. Because His ways are higher than our ways. O dili gayud ta makasabot sa iyang plano pinaagi sa atong tawhanong pagbanabana. So kini ang iyang paagi. Mike, yes Lord, you're a stupid sheep, I know. Pero pwede ka mo sunod ako. Sige, Ginoo. Asa tapadong. Mauna kita padulong sa India. Sige, padulong ta sa India. Magandang ko, oy, baha! Pero karon kita mo ato sa Bacolod. Oh, ba? Oh, come on. Yeah. God knows you don't trust Him. Ang Diyos na hibalo, ikaw wala. Salig lang kaniya. In all thy ways acknowledge Him, kanang imong bahin, and He shall direct thy paths. Listen to me now. Stop trying to figure out what God is doing. It's not your business. The world by wisdom knew not God. Wala ko nakasabot. Siyempre, ikaw us ka butol nga karnero. Ug ako po. Pagsalig ug pagsunod. Unsay lakang karon kanara kinahanglan mahibaloan nimo. Unsa ang sunod lakang? Oh, kini Ginoo. Dire sige. Unsay sunod Ginoo? Oh, sige. Unsay sunod? Follow. Pagsalig ra o pagtuman niya kay walay laing dalan na malipay kita. Pwede ko mga tanan ninyo? Ikaw ba ang klase sa tao nga makanunayong maningil o pasabot gikan sa imong magbalantay? Nga naman, Ginoo, nga naman kining nga tala, nga naman ikaw nagtugon nihin. Naningil ka sa tubag. Kana mo rasang wa kay kalipay. You're trying to be the shepherd instead of the sheep. And have you figured out yet? Kung kita magpuli sa magbalantay, kita ang putol nga mga magbalantay. We make dumb shepherds. Jesus said, I am the good shepherd. Makasalig ka kaniya. Go back with me to Psalm 23 and we'll be done. Psalm 23 verse 4. Psalm 23 verse 4. Psalm 23 verse 4. Kunana say amen? Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Oo, bisan ako naglakaw, latas sa uhalog sa landong sa kamatayon, walay dautan nga akong kahadlukan, kay ikaw
uban kanako. Ang imong baston o ang imong sungkod, sila naglipay kanako. Truth Baptist Church, paminaw na ko karon. Ang kalinaw ni ining kinabuhiya, dili ang resulta sa pagkahibalo asa kapadulong. Ang kalinaw, maong resulta sa pagpabilin tuol kaniya nga nahibalo. Thou art with me. And that's enough. Ang Ginoo ang akong magbalantay, huwag ka na, paigo na. On every head bowed, every eye closed.